Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. O ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jeb. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Flames. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Nahusan Sugod, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jeb. Recorded by X Thunder Gaming. Mo mga moadto og syudad. Mag-unsa ka man sa syudad, Jeb. Mangita lagi og trabaho ma. Kay pait ka din sa atos bukid mo eh. Maong trabaho na nako aron makatabo ninyo ba? Unya, unsa man sa trabaho ay sudlan? Madtura ko sa kong amigo ma. Magpatabang ko niya. Nahala sige. Pero pag amping in town dito ha. Ah, o ma. Away, prima bay. Tabangan kaya nga masud trabaho. Tinuod ka bay? Uli bay. Kinahanglan magtao ang among trabahoan. Sundot ka. Salamat bay. Salamat yung taong kay Lord nga nakasuot ang kong trabaho. Iliswildo na ko. Magpadaday kong mama. Ay. Trapik ka sa magdali ko kay basig maliit ako. Oops, ay. Miss, sorry miss ha. Nagdali ko. Sorry, Sab. Nagdali masagot ko. Ay. Tuwam siya paingon sa akong trabahoan. Kauban din may kumpanya. Gwa para ba na? Ako niya itong ilailahon. Ay, mayo tawag ako na makita ng ako nadasmagkan niya na. Kay ako gito siyang ilailahon. Uy! Bay! Pwede mo uli! Saan ang ikabot? Ubay, Saan? nga akong nadasmagkan niya na. Kay akong ilailahon bay. Tama na, chicks? Oo. Toray! Saan ba? Kanang akong babae nga naglakaw nga gamay. Si Linjoy. Ha? Nakaila di ka na niya? Kailan kayo? Ila-ila ko bay. Jay, nayang kiglaylan ni mo. Ha? Ang amigo, kiglaylan ni mo. Uy, ikaw na nakadasmag na ko sa. Ako bitaw to. Sorry kaya to ha? Wati kaso, uy. Ako dahil si Jeb. Enjoy. O niya, amiga na ta ha? Sige ba? Recorded by X Thunder Gaming. Unsam ko. Hindi naman hinuod ko makato nga sige, huna-huna ni Linchoy. Ay. Awa nila, in love na ka do. Ay. Ay, klaro na. Yung ka makato kay si Linjoy na pirmi sa mong nauna. Wari, gugma na ka do. Ha? Murag. Maunagid tingali ni bay. Nya, sa pinugayan mo, kitagpagi ka, masultin mo imong feelings niya. Hi, Joy. Uy, Jeb. Wa pa malagi ka mapauli. Nakikipaabot? Oo, Joy. Kansa man? Ikaw. Hunsa? I'm sure, uy. Lagi, tinood bitaw. Naghuwat po nimo. Nga no, good. Kakuan. Mga ano to sa gawas ba? Kana kun okay ra nimo. Oh, okay naman. Wa mo sa kong magdali. Tana. Ako ba, nahibong yun ko ay. Ganun nakipanuroy man ka na ako. Gusto na ko nga magka-close ta. Nga naman. Ambot ba ay, Ling? Gaan mo kayo nga kung buot nimo? Jeb, Sukat atong nagkabangga ta. Nagsige na kung ano-ano nimo. O nalipay kay ko nga nagkaila ta. Pasig mauna ni ang giingon nila nga gugma. Jeb. Pwede ba nga tagan ko niyong higayon nga
Higugmaon ka, Joy. Nga nung dili. Joy. Ang tinuod, Jeb. Gaan sa kayo nga kung buot ni mo. Ha? Kung mo nga. Kita na? Oh, Jeb. Uyab na ta. Salamat, Joy. Salamat. I love you. I love you too. Mo ba? Sugot ka lang, Joy. O, bay. Gikaluyan you down. Kung mo na. Congrats, bay. Salamat, bay. Thank you, ha. Saan sa man? Ngayon mong gitugyan ako ang imong pagkapabay. Uyab ay ta. Og love kayo, tika. Salamat, Joy. Pilan mo kasi mana nga wala ko makakita ni Ling Joy. Hain mo kasi. Magsusi ko, bi. Oh, hindi pa uli mas ila. Ha? Nga na day, Jeb? Nahibuong lang ko ba nga wala ko makakita niya. Oh, nanangit bang gusto sa atong labaw nga mo bakasyon sa siya. Kanina na akong kinuntak ni Ling Joy pero di gid makontak. Nga nung manigpihan na. Relax lang, God. Ikaw ba dali as lumingawon, uy. Nabalakar ako ba eh. Di pa uli mo ko siya nga wag gid mananghid ako. Wata-wata lang, God. Basi na yung kontak na to mo. Maayo kay nakita ta, Jeb. Na ako ibalita ni mo bahay ni Linjoy. O ba? Kumusta naman si Aday? Mubalik na siya diri? Oh, dili man. Ha? Unsay dili gud? Muundang naman siya siyang trabaho. Unsa? Dainang Linjoy eh. Nibiya mo lang nga. Huwag mo nang hin. Uy. Hala, si Linjoy ning nanawag. Hello, Joy? Hello, Jeb. Joy, dainan mo eh. Nibiya mo lang ka nga. Huwag mo nang hin ako. Jeb, pasilo ako. O sa man, tinuod nga. Muundang na kasi mo trabaho. Oh, Jeb. O gusto na ako nga magbuwag na ta. Ha? Nga naman. Tungod kay Maptos ko. O ikaw ang amahan. O ako magsabot mo. Mapdos na inuod ka. Unya, imo kong buwagan. Minyo ko, Jeb. Linjoy, unsay minyo ko? Minyo ko. Huwag na nga sa layo magtrabaho ang akong bana. Ako kabusultin ako ng minyo na ka. Ardi, unta ko mahinayak ni mo. Di ko mamagot ko kanimo. Mau nisugot ko nga magkauyab ta. Pero dili na din ako kaya na kung siya ako. Unya, ang imong gisabak. Utsao naman na. Ayaw ka bala ka. Ipaangkon na din ako sa kumbana. Kung ngayon na paguna-una na ako. Kalimti ko nga nagkailata. Joy. Wa ko magdahom nga ang babae nga akong gimahal. Usaday kami nyo. Sugad sa mong panagsulti, wala ko'y balita niya kay di naman sa siya makontak. Kanimo, Linjoy, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga malipayon kasi mo kinabuhi. Di na ng kutob, ug dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga hikalang kaagi ni Jeb nga taga Nahusan Sugod Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, Flames. Handumanan sa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Rovi. Sa di pa na ko sugdan sa pagsaysay kini akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bakit ba minamahal kita? RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Suba, Poblasyon Liloan, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasingan nga Rovi. Recorded by X Thunder Gaming. Guys! Mangaligo na tani yung dagat na! Rovita na! Sige. Grabe, kanit lang. Nga naman, Jo Marie. Nako, importante nito yun, mo. Pwede daw magka-storya nga kita ra. Sige. Day, muapas lang mo ko ninyo ha. Ay, sige. Ayaw pagdugay, ha? Uy, kasi tuyo ni mo, uy. Ganiharag kita din nga naglingkod, pero wag yung kamutingog di ha. Ruby. Saman. I love you. Ha? We, sure, uy. Hinagaw na sa dang imo, no? Dili, uy. Seryoso ako. Love ka. Abi na kung si Aryan may imong nagustuhan. Dili, uy. So, lang yung game, eh. Pero, ikaw, gano'n mo yung akong gusto. Pwede ba ka mahimong girlfriend, Ruby? Seryoso, gid ka? Oo, lagi. Seryoso kay ko. Okay, sige. Total, dugay naman sa ko nakagusto ni mo. Tinood? O, lagi. Mabitaw nga gisugot ka, Jo Marie. Yes! Ha? Unsi ka muna. Uyap na, mi. Ngayon good. Ha? Ang bot na kay pasabot, nganong karon pa man. Dugay naman na siyang nakagusto ni mo. Ha? Sa ato pa, nahibaw ka nga nakagusto siya na ako? Day, nahibaw sag ka nga nakagusto ko ni Jo Marie, di ba? Pero, nga nang wakay kisulti. Sorry na. O, ako mag-expect nga, ingon anak di ka seryoso yung feelings para ni mo. Day, Aryan. Babe, sagon mag-ipon na ta. Sa gawin? Dili. Sa ilang nga pa. Pero babe, nabi na si Aryan. Nahibaw pa ka nga kami tunga sa abang sabay. Okay rin na eh. So, sa bitaw mi ni Arian? O sa man, di pa kaganahan nga mag-ipon ta? Ha? Ruby? Recorded by X Thunder Gaming. Mao pa. Wala, gabalan na mo. Lima, ako sumayubak nila. Salamat nga, gi-replyan na gid ko ni mo, Ruby. Og nisugot pag ka nga maghita ta. Di na ko gusto nga magdumot. Ug usa pa, friends ta before.
O gimingaw na sa ko sa tong friendship. Ako sad. Yumingaw ko nimo. Okay, dali be. Mag-selfie ta. Dali. Sus, ibagay, hindi mo, eh. Imo lang i-post ang picture ninyong duha ni Jo Marie. Di pagid kay usara, daghan pagid kaayo. Gituyo pitoto na ako. Oh, si Aryan ay nanawag. Tubag na tubag niya, loudspeaker ha. Hello? Unsa man ka? Nangita kag bikil? Kabigaon mong dako, uy. Imong tintalo na kong bana, ha? Aryan, kalma lang. Una sa tanan, dili ni mo siya bana. Ikaduha, anong mahadlok mo ka nga matintal siya? Hadlok ka nga mabawsan sa imong gibuhat nako. Unsa? Sinugdanan pa lang na Aryan. Bisit ka, Ruby! Tilawin ni O. Nga. Ah. Ah, Mami. hmm? Mami ay. Ngano ka, uy? Hmm? Gitutukan mo kukunin mo. Ravi. What if? Moingon ko nimo nga love pati ka. Jo Marie. Wa ka magatubag? Oy, kay ano man, in love pa kaniya? Girl, naibaw pa yagit ka ha, nga naka-move on ako niya. Ang ako lang gusto nga makabawas nila. Mao ka. Or basig in love pa ka ni Jo Marie? O gusto si Arian? Gusto nimong ilugon sa pagbalik? Girl, Unsa? Nganong di naman ko makikita? kay sayop ni. Jo Marie sa tinuot lang. Gusto na tamong sa muko ni Aryan. Huwag successful ka. Kinagbuwag na mi. Oh, Ikaw nga ako, Ravi. Ikaw paghihapon. gusto na. Di na ko pwedeng ma-in love ni mo upalik. Dili na. Ravi. Mong sugod karon. Di na ko gusto magkita pa ta. Palayo na sa kong kinabuhi, Jo Marie. Nagkatulala, di alam indihan kung tayo pa rin sa mga sinabi mo. Kung bato na naon, angay kong malipay kinakabawas kanila. Pero murag isumbalik na akong gibuhat. Na-realize na ako nga wag yun ay ko maka-move on ni Jo Marie. Mahal gyapon ako siya, pero kinahanglan akong protektahan ng akong kasing-kasing. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagin ni Rovi nga taga Suba, Poblasyon, Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit ka nagkaluhan. Bakit ba minamahal kita? Bakit ba minamahal? Ang maong kaagi, gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papana, sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi, kanaglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Uba kahaipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.